Maayong gabi sa tanan. So sa mga naay mga pas-an din na ng mga problema no, sa mga gikapuyan din ha. So kung dili mo gani mo hilig nga mo share sa inyohang mga problem no. So mohangad lang ta ngadto sa langit kay ang Ginoo na agyud siya nagapaminaw sa atong mga problema kay mabasa man nato sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 niingon man si Kristo nga duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. So klaro kayo din ha no mga kaigsuonan nga si Kristo na agayod kanunay nga naga tan-aw sa atoa, nagapaminaw sa atoa, nagauban sa atoa kung sa mga problema na ato ang bati karon na siya kanunay nagpaminaw lang nato sumo nang salig ug sangpit lang gyud sa iya kanunay kay naara gyud siya nagban-uban ka nato naara siya andam nga motabang og pas-an sa ato ang mga kining cross sa kinabuhi.